Usa ka baby sa Maragusan, Davao de Oro ang gipanganak nga dunay duha ka ulo. Apan ang nakapait ang kapin 50,000 pesos nga cash donation alang sa baby natangag sa usa ka nagpailang empleyado sa DSWD. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Gigakurat sa mga personahe sa usa ka ospital sa Maragusan, Davao de Oro. Dihang nanganak ang usa ka 18 anyos nga inahan sa usa ka pinasahi nga baby ni adtong March 23. Ang baby boy nga ginganlang si Baby Joshua. Duha ang ulo, apan usa lang ang lawas. Sa pakiginabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa amahan sa bata, talandugon ang kondisyon sa baby nga gikonsidera nga conjoined twins. Busa, dayon nila kini nga gidala sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City. Alam mo dito sir, murag tugid mo man bata ng pag-augma. Tuduhan sila kay ang ginawa nila man, nag-ilog sila kay alam sila isa lang. Natingala usab ang inahan sa bata sa kahimtang sa iyang anak. Kaya kung mga tutas, wala mo kung ilang counter. Siyempre, luwi kayong bata kay first time pa na mo ito nga ng aton no. Sumala sa mga doktor, rare ang kondisyon ni Baby Joshua. For this case, no, it still varies kasi we're still currently doing our laboratory workup. We will still map kung ano yung organ involvement po for this case. So there are some cases naman ho na nabubuhay po talaga sila. Dugang sa doktor, dili kinahanglang ibulag ang kambal. Pinaagi sa operasyon kay usa lang ang tiyan sa kambal. Surgical intervention is least since they have two heads, two esophagus, two hearts, two pair of lungs. However, they have the same torso and also set of upper and lower limbs. Gani, midag sa asab ang mga tabang pinansyal human makita sa mga netizen ang sitwasyon sa conjoined twins. Apan ang tanang kalipay, napulihan og kasubo, human natangag sa usa ka scammer ang cash donations para unta sa kambal. Sumala sa iyaan sa kambal, dunay usa ka lalaki nga mitawag kanila nga nagpailang taga DSWD. Bisaad matod pa kini nga bayaran sa DSWD ang pagpaopera sa bata. Apan kinahanglan ni ini nga makuha ang one-time PIN kun OTP sa iyang e-wallet. Natingalan na lang dihang nawala na ang natigom nga kwarta. Dili na usab matawagan ang contact number sa lalaki. Di, naman daw nag-text ma'am, ay sir niya, ni anak man daw nga kanang, ug naay mag-text ma'am, ipakihatag ko sa 6 code, 6 code daw, mo na daw itong OTP. Mo to na pag tanaw na mo sir, kay ang amuang Gcash kay, kuha naman, sirado naman nga 50,000, pag tanaw na mag-utro kay, wala na, sirado na yun. Kasi piso, wala yun may nakuha. Dayon nga nakikalayon ang DSWD sa ginikanan sa bata kung asa mihatag kini og 5,000 pesos nga inisyal nga ayuda. Ilawom sa Assistance to Individuals in Crisis Program kun AICS. Pahinumdum sa DSWD nga dili dayon mutuo kung tunay nagapailang nga empleyado sa ilang ahensya nga nagapangayo og personal nga impormasyon. Walay worker, walay empleyado si DSWD nga manawag or mag-chat or mag-text message to anybody no sa general public, labi na sa mga beneficiaries na mga yung imong personal information labi na related to your bank. Sa karon na report na sa Tagum City Police ang baong insidente, nakapadayon na sab ang ilang investigasyon kalabot sa panghitabo. Duna say mensahe ang kabanay sa kambal. Ang kwarta nga among madawat, dili ra ba gyud sa amo, dili gyud na mo na ibulsa sir, amo gyud nang ihatag sa among baby para lang gyud nga mabuhi ang amuang baby sir. Maluoy intong kasamo Inta dili na ni motrohon. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.